so hot. Good morning mga kaprobensya, welcome to my vlog. Og karon guys, dito mi natulog ilang mama. So kay layo man ang asa ko gapuyo, asa ko gabantay. Og layo po ang balay ni mama, gahayk mi karon early kayo. So naana mi dire 1/4 na siguro mi, pero ang oras is 5:32. So early kayo mi. Nya karon guys, kay naman mi maagian nga hot spring. Naguna-una mi nga maligo na lang pud mi. Maligo mi og hapit. So ipakita nako ninyo ang hot spring dire sa Ginuman. Mo ni akong kuyog si Peter, si Jinjen og si Bills. Og hot spring. Basig wala sa una-una na tay kwarta dala. Tag 15 ang bayad, tag 15 sa hot spring. Pakita nako ninyo. Bye. See you. So mo ni ang view dire guys. Sa among barangay. O, diba? Tulog pa mga tao. Bells po yun. Huwag karon guys, naabot na ta. Naabot na ta. Hapit na. Tura rin to, otro. Kana may payag. So, ipakita lang nako ninyo ang an iyang view. O, diba? Paginay. Mahirapan man tayo sa kalisod. Oops. Ulan-ulan. Permente magugulan good. Gahapon. Oo. Ibutang na siya, maligo magapon na siya. Bills. Sa tinuod lang dili ko sure kung pwede kaliguan. Pero pwede siguro. Duha lang man may maligo. Masigula na gipahubsan. We're here. Andito na tayo. Sa gawas ra. Muna siya ang dili kayo init. Ang bata. Pilang bayad te? Muna siya ang pinakainit. Muna siya ang pinakainit. O, diba ang tubig, o? Okay, no? Limpyo kayong tubig. Wala kayo nangaligo, te? Wala kayo nangaligo? O, diba? Muna siya ang katong pinakainit kani siya, init-init. So dire guro tabag so good. Di ba? Panguan sa tika muna bago mahimasa sa kadaan dire ha. Mahimasa sa daan dire. Bills! Bills! Bills!
Himasa daan, himasa. Wala sa plano, ngaligo. May aso-aso guys. Oh my gosh. Oh my gosh. Agay. Ila. Ouch. So daghan kay gipang sulat-sulat diri oh. Sana all, oh di ba? Mansari ni ba? From Buog. Oh, from Buog. From di day. Tataka basa. Basara ba? Basara ba serba? Ba serba ambot. Maserbat. Dari pati ay, kita ba nila? Mga pisot. Mga pisot daw. Te, ito pati ang nandun kayo, te. So, nadiri ang bulkan nga gamay. Abi ka, uy. Ano? Makasalong sa ilalang, te. Dito noon, oh. Makasalong sa ilalang. Naputi ko. Hala? Te, awa te. Tawa ako ang konti. My God. Grabe, dili na tama. Init ito sharp lang. Tuwa. Bidyo sa ko dyan. Ang sabi na konti. Nalunod na akong lawas. Pero pati pagkainit Init kayo. Init ko. Gawas din tubig. Aso-aso siya rin. Aso-aso siya. Grabe ka init guys. Ninot ko siya sa feelings. Diba aso-aso siya. Oh, kita mo. Dili oh.
Init pang gud diha. So doon kami nang maligo guys. Wala diya na sa plano. Naunaan lang namo. Udto na kayo kami kapag nga biri sa buang kuan. Tindahan. Sana all ka mo lang oy. Ow, ow. Cute ka naman. Cute daw siya. Asa ka banda. Makit. Nandot kayo siya sa feelings guys pag nakaligo og init tas morning early in the morning. Ligo ba ito? Sunod ko. Pero mga ano ka daan? Wala pa ko gadalag kuan. Ambo tasa akong kuan tanganag cellphone. Ow, ow. Piiling. Ow, ow. Ow, ow. Batay COVID. Para makulit yan. Oo. So, lalong ka. Sige, aso na siya. Dili makita ang aso. Ha? Man. Ito, oh. Oh, aso siya, diba? Sa likod daw. Akong likod, oh. Oh, diba? Aso. Mabasa ang cellphone sa kaong duty ka. So, aso siya, guys. Sa likod, oh, diba? Oh. Ano siya kainit, guys. Siyempre, hot spring good. Init, good. Di ko kakotong kad. Ay. Ay, kaway. Kaway. Ay, kaway. Iya. Kapay. Salom nami ay, kimuli nami. Diba? Kalkag buhok. Nakasalong na ko. Ha? Beda ka. Nansa ka? Di ko kakuan. Ang kalimod. Okay. Hindi na. Hindi na? Char, sana all. Sana all kabalo. Puti man kay glawas pag nasa ilalom. Makuan ko mo salot mo. Dito ang tindog. Hanggang ko din. dila. Wagi ko din si lalom. Puso ko. Wagi ko din si lalom ha. Dito gitaro video buang. Oh. Dito ka. Magandang. Ah. So hard. So hard. Ayo pa lang. Sulit jud sulit. Ta. Iyan na, tugnaw kayo. Wala sa plano, so way dala si Nina. Ta. Pagimasa dito. Pagimasa dito.
Ayaw pagawasan si Bills kay mo mahugaw. Ani Bills. Na. Diyos, sana Siksik ko. Oh, di ba? Sa boy, nangarin boy. Siksik din ko. Sure, sana all. Namang jawa. Para klaro. Oh, Oy, gina ra mo gipangitan ato balay kilometer. Morning, Sintro. Mala eskilahan na mo kana dihom. Ang grade 3 ko diha ag grade 3. Daba mo ko ga grade 2, grade 3 ako. No, si Jinjin, wa jud niya nagiligo.